Eh, pre! Oh, May kinakita ta ka? Ini mo ini aja ni muda kay tikas mo kuno dekat bike deh. lagi kalingaw lagi pre. Ano ba? Sideline ba? Manto ko ni mo ba kay si Lingling. Nangita og bike. Ikaw rin boss dago nga kanang nga bike mga bike nga kuan. Unsa man jud ganahan nimong bike kanang nagsikat. Matas? Dong atras? Aga buang ka ayaw na. Ada kada ko disgrasya na yo. Kana jung kana bang kon jung prido jung pagkakon ba? Ako. Balag si kanhana. Prido kay dita ba kon ni lagi. Pana tagal jud og bike do si Kap nga kanang o si Lingling nga kanang tarong ba kay hindi jud mo disgrasya kay po nang paani kanang nilingling gi kanang kukuan ba ito ni kanang Kap ang pinga jud to niya nga di jud magasgas. Pero kung mo-order siya pre, telepon ingon nga basta-basta ang presyo na pre kay napoy usay pre matutukan kung kamot pod hapit kay kumahilak og simbol ana eh. Ang sorte ni Lingling lima sa presyo basta kay ulido nga di siya makuan disgrasya. Pero mangita sa scrapan pod kay na mga kuan dito. Kung sa yung bike kay ang gusto kanang na side wheel o kanang mga mountain bike o normal nga bike. Parang may naamoy ako hindi maganda. Uy, Mundeng, si Poy! Kasi Kakita mo ni, may labs? Wow, oy. wa ano ba? Asa mo itong kanahan na dito nagpaingon di ay nga nato, among sabot karong adlaw ah? Ano sa sabot nagbago ni, to? Ano ba ko Okay. makita kay Busy mo kay to niya. Na, amo rong schedule! Matay. Usa ka na schedule lang kon Lingling ka pa. Mo lagi. Tek, sa kanang murag. Gada ni gid taro ni kina. Klaro salta jud ni taro kay nangita. Samjo nang schedule lang nga. Oh. Sa ko mo jud kang nangita ni Kap yun. Wa mo kahibaw sa rong adlaw di ay. Oh, Domingo. Basta Domingo, tingdaro na namo. Sa Sana all. Tay pre. nitong bam dati pre. Grabe jud. Kuyawa po to. Nangita ni tingali ni pre. Pre. Tapos ato pangita to si Kap pero ka. Gaskuro to. Giling. Amo tong pakita ko si Kap. Uy, isa sa. Oh, Wantos ako. Ingna to inyong amigo ha nga, ug di siya magpakita 30 minutos sugod karon, orasa ha. Expire na kamong sabot nga. Padaroon ako siya. Oh, sige. Sige amo tong pakita. Ika ko dali. Dali. Oh, pre. 30 minutos na lang. Kailangan ato tumakita si Kap kay Ato dali pangita Pangita lagi. to kay gusto na ba itong daron ni Lingling ya? Oh, wa kasi kap diri ka. Ingon ba to nga? Susuri. Bako sa diri magtrabaho ba? Okay, mo tingin nga. Kasi trabaho ya. Asa ka ka na kana? Wala. Sige kap diri nagsusuo. Wa mo sa pre. Kasi tuos vulcanizing pre. Kasi ulit eh. Gusto pre tubuta mo. Bay. Bay. Ano bay? Tuman ka. Kanang bay, kanang kita ang kapay. Oh. Ini kan niya pinangita niya kay Hapit ng oras. hapit ng oras. 30 minutos na lang. Oh, Ano ba? Unsa 30 minutos na bay? si Lingling ba? Nangita ni Kap. Di, onan may gay. Orasan may 30 minutos kay oras ko nilang. Dito sila. Sa to daruhon oh. Oh, daruhon. Ah, mo ba? Oh. Mauna sunod. Wa kitang Kap. Wa na mo kitang ka man bay. Tuwa juwi ba kay 30 minutos lagi hatang Lingling na mo kay papangita ko si Kap. Ya Bay, tabagi bebe. asa kang kanahan. Sayang kay 30 minutos bay. Makadaro gito kay. Sige na ba ito? Kayo nagkakapon nga magkadaraw niya, wala man siya, asa niya. Ay, ang boto kanahan. Sige to yung busy ko siya. Ito ha, ay kanahan. Sana all. Kaya ang pinangita mo. Oh, kasi Lingling dito. Padaro ko ka haya-haya pud nimo. 30 minutos na lang. Minutos na lang mo. Oh, dali. Yung sa ako na. Pa-explain mo ba to? Kap, uy. 20 minutos na lang. Saan ka diya? Wala ka rin trabaho. Bisa pag 10 minutos na likod. Ito ko importar ka klaro. Pa-explain mo to. Lagi, sos, gi ko na ba may Gipangita ka na mo kay kada ka mo. Ano ni? Dali ka. Ako lang. Ikaw ba sa mana, pitira ba ni mo ko kay gusto ko darong Lingling ya karon ni noon nga. Si Lingling na nangita nimo. Trabaho ko. Grabe, Nang nang uta. Usa ko trabaho nimo ka pasta man ang kayot nimo. Ako sa walang daraw niya ako, may panon. Mapas mo tala. Inoon ko gap sakto mo pud mo kay pangwarta ko nimo kay panabuhi matro. Agani. Sayang kay itong kuan ni Lingling nga. Opportunity nimo nga kadaro na kayo sama. Oh, Kung mo kay Redaro kay mo. Renon nga, sa una gusto mong daraw, di mo padaraw, karon renon nga. Gusto mo trabaho, padaraw yun, no? ya karon. Init man to sa una, gahi ba kayo? Sana all. Di ka kap. Si palisipo yung padaro na to. So sa una. Di ba yun? Wala lang. Abas na. Kuya ko dyan, tayo. Hoy, may labs! Kanahan ka baya, oy! Yana din ka diri ay! Kanina ka masig pagkita ni mo? Dali ra ko diri ko!
dai. Schedule na to. Tara. Schedule saan sa man? Tara na lagi. Unsa dai schedule? Tigdaro ron. May lab sa ko eh. Yung labong ganahan mo daro. Di mo sugot niya. Karon noon nga. Luwad na tagana. Mga gani noon. Di mo kalibog man. Hala to siya eh. Medyo ka maibo ganing akong paa. Yung taon nga. Ako na naman yung giandam lagi kayo naka-schedule ta karon. Ay, sis, bahala ka daro eh. Ito ba yung mga paan? Bahala ka pa. Trabaho ko dito.